Right. Kini. Siya rog di na ako makumbinsi si Grace ani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha! 1,000 pa lang daan. Wala na. Buha na kay kutong bayhana to. Wa pay labot, dapay 9,000. Ug 2,000. Sugot lagi to. Pangitaon ko to ron. Kinahanglan niya makuha gid ko ng bayhana na. Ugay na ko naghinam-hinam ana ba. Kahi lang gid kay pasugton yun. Pero kini kay nana ko'y kwarta, sigurado na gyud ni. Imposible na gyud di na ako na makuha ron. Oh, kapako na ko sa 10,000 siya rog di siya mosugot. Kwarta ray katapat ana. At tuong ko silang balay ron. Sugot lagi sa kuan ng bayhana. Tagahaan ra ko nagkwarta na, biya nagkwarta. Pobre biya na sila no. Isa pa, katong niaging kita na mo, ana siya nga sugton ako ni ikaduhang kita na mo. Di ko niya sugton karong kita na mo ron, karong kita na mo. Gusto man tingali siya, dalan ako siya pusin. Wala siya. Pero kabalo ko masugot, yun ang bayhana na. Kwarta lang yun. Makakita nagkwarta. Posible lagi. Posible kayo, 10,000 di siya. Kaya man po na ako siya buhion no. Kag-isya ra. Pila kay kaon niya. Bugas ani oh. Kuanig kuan, bugas. Tagaan ako 2,000 ang kuan oh. Apa ko'y mabili, dako pa kay ko kwarta. Kaya kay ko na. Asa ka kung makakita kwarta ani ron. Uy, daghan kay project ba, daghan kay mga problema, mga daghan kay bero nun, mga utang pa nako. Unsaon mo kun ron? Uy. Asam ko makakita kwarta ani uy. Manghurnal lang tingali ko ani ba para makatigom ko para mabayaran ako mga utang kay sig paningil ang tag-iya. Libog na jud ko, libog na ning utok nako asa ko mangita ani ron. May ra ba jud say magpahulam wala ra ba jud aha ko mag sus paitan. So kusunahan bi mangita ko dito. Right. Ay, gaanga uy, mentag mo agi to Grace diri uy. Igang kay wa. Grace, asa mo ka? Mangita lagi ko kwarta kay daghan kay bayro na noy naglibog na kung asa ko mangita ani oy. Daghan kay ko problema oy mangita ko kwarta ron ba kay daghan kay ko graduating student magugod daghan kay mga yearbook, mga project nga kanunon, mga basta daghan kay naglibog na gyud asa ko mangita kwarta ani. May pay ka, pay ra kag kwarta diha oh, yaya nimo kinabuhi oy. Ah, nangita day kag kwarta? Ay, kwarta lang? Kuan manggod habit na ako ni bagi na paypay ginang ng mga kwarta wala ra gud digod mga sensilyo ra sa balay ana ra mga kuan nagsaon kuan gani og kanang mapugos ko wala na mga panghaling mukha lang ko 1,000 ihaling nako ikaw man ka kaya wa pay ihaling ra nimo nang kwarta sa kalibo kami gani naglisod mangay ami mangita nya kana ihaling ra nimo ay sikatawa dia tinuod ba na misud digod katawa lang ko sa imong word nga haling ba kay mo gani siya habit ra gyud ako ni oh. Sa una kanang kuan nang makuan wala eh. Di tagsaray tao kay haling ang kwarta gyud. Ay manubra na manggod. Okay lang tagi manubra na manggod. Na savings magkuan lang gud ko. Dala-dala lang gud ko 10,000. Kuan na kutob ra na udto. Nya madungag na pug 20,000 inig pagkahapon. Yawa. Oh ana ra. Katawa lang jud ko nimo ba kay. Kwarta day imong kuan panginahanglan? Asa man pug mangita kwarta ron wa may mga kwarta mga tao ron. Okay, kwarta ko mangitaon so. Baikya sa ta mo antes ko sunahan mangita sa kwarta dito. Basin day makakita pagka kwarta diha. Wa man siya nahaylo sa kong kwarta. 10,000 wa ni kagat. Dungagan ko ni rog 20,000. Posible. Di ni mahimo ni. Akong gukdon. Grace, di ba nagsaad-saad ka sa kuha sa una nga ay mo na kong sugton ini kaduhang kita nato. Oh, sugtan ako ron. Nagkita naman ta. Nasa lingon di ko na. Katong gidalan ti kag pusil ba ana biya ka? Ay mo balik ko si mo to. Oh, wa balik ka ni ingon. Pag-sure Niingon ka ba? Nahadlok mo ka? Ay sig. Niingon di ko. Kwarta man dai imong gipangita uta ka ti sa kalibo. Di ko gusto nang nay kondisyon ko. 2,000. Happy po kay kano? Paulman ko mo para nay kondisyon. Ana biya ka no.
Bisan pag wala kay kwarta dapat sugton ako nimo kay nagsaad man ka. Yo, gud nimo gud. Oh, saan biya ka? Yo, nimo manulti. Ana biya ka no nga inig kuan kita nato sugton na. Ay dako sige singkay kol. Ram kag ako na ginanglan ng kwarta nimo ba? Kinahanglan ana biya ka. Mangita na ako kakuha kaya na ako na akong kinabuhi. Lagi kwarta o 2,000. Kung kinanglan ng kwarta nimo, kwarta nga na kondisyon. Wala man gunay kondisyon, igor man kumutabang nimo. Wala na yung magagsugton tika. Sugta kay kuno. Kwarta. Unsa din na kondisyon. Sugta ko ba? Ana biya ka dati nga sugton ko nimo nya. Unsay gusto nimo? Dalan ti kag pusil balik. Unsa ni tungkad pugsanay? Ha. Usa masugot ka dili. Ano ka ng pusil-pusil nimo? Oh sige ayaw. Antay lang ka, di ka. Ay ko gara-gara dira. Bantay lang ka no. Sugta ko ba? Hilas mo manulti no? Sugta ko ba? Kwarta man imong gipangita di ay. Makakita na mo ang kwarta sa Asa man ka makita di? Ay sus, pasanay naay kuan, naay tuyo, naay manara nay makitaan. Unsa do? Unsa man na? Gamitan ni ba? Gamitan ni ba? Gamitan ba? Ayaw, kul ba? Ayaw, Gamitan ba? kul. Gamitan ba? Gamitan ni ba? Kailan magmangkaw mo lagi nang anak kol. Pero nay 2,000 gamita Ayaw, kul ba? ba? Gamita ba? Ayaw, kul ba? Ka nga. Ay, sige ra. Gamita ba? Eh sige, Karon gamitan ni. Bastusan nimo. Gamitan ni ba? Dating kol oy. Ramas nung sa. Uy, batasan. Ingon ka nagkinahanglan tag kwarta, tagaan ka di ka. Mangita ra kuha. Kinang gamita. Ayaw, eh sige Gamita ba? eh sige kul ba kul Ibutan sa na. imong bulsa. Uy ba? Ba? Ibutan sa imong bulsa. Na. Ibutan sa imong bulsa ba? Gusto kay patawag tika pulis sa Madre? Ibutan ka sa imong bulsa no. Oh, dara o 3,000 oh. Mudawat ko anan yan ay Oh, sige na. kondisyon. Sabi kay ka di ko Sige na ba? dawat anak, bahala ka diha. Kan anang kwarta nimo kan a. Oh, gamita ba? Kung imo ko Gamita ba? kwarta na. Hindi ako sila sa pero. Tanawa ah, kita oy. Na, tanawag trabaho nimo kulo. Dara o Na, kwarta. na. Nay kwarta. Ah, ihaling ng kwarta nimo, bugiro ba kang dako nawa. Gamitan niya Kan tanan. kang bindo diri mura ba. Sabi. Bonita ni, gamitan ni tanan ba? Gamitan. Diskrasa tanong trabaho nimo. Gamitan ni tanan. Gamita tanan ba? Kan anang kwarta kani, kan ana. Gamitan ni tanan ba? Ihaling na dito kay bugiro kay ka. Gamita ba? Para mangyapon ni sa imo. Gamita ba? Hindi na tingnan ko na kinanglanan ng kwarta nimo. Kasabot. Gamita ba? Na, nang utok mo ron na. Kina ba kay daghan pa kung kwartas balay ba? Gamita lang ni. Ikaw ni gamit ana gusto ka. Gamita ni ba? Gamita ni ba? Mura bugson man jud ko nimo paggamit ana. Kol, nandi man jud ko gusto ana mo gamit. Anong madlok man ka mo gamit? Ani nga dili man ti ka pabayran Mo ko lalo, mo ko lalo kana. Akong gusto nga imuha na imuha na Gamitan ni kwarta ba? di ko mag-on pa. Ayaw sig pangilabot ba? Dili man ti ni pabayran. Daghan pa kung kwartas balay ba? Oh, gamita ni. Ako na wili nang mga Gamitan ni kwarta ba? nimo bisan pag Gamitan ni ba? hawa ba? Gamita lagi ni. Sige mag Nganong madlok man ka mo gamit ani? wa ko na adlok ana. Unya ngano di man ka mo gamit? Labi paguro ka nakinanglan na ate ra na imong sig. Ihatag na nako ni. Oh, ihatag na nako si Palabig pa imuha ba? hambog ba? Palabig pa hambog ba? Ihatag na nako si imuha ba? Na. Dito na yan sa uban. Gamita Dito na kinanglan. Gamita ba? Ay kukul ko na. Gamita ba? Gamita sa ni ba? Gamita ba? Uy, ali diri ba? Ali diri, ali. Oh, mataga ka tanawa. Gamita Ay, lang. nasig pangilapot niya. Disgrasya Ano, tanong. ikaw? Disgrasya tanong trabaho niyo. Disgrasya tanong ba? Na. Abusan ti karon. Kita ni kwarta na. Ikaw, kana kwarta nimo bisiyon. Oh, imo na. Kaon kuning kwarta nimo na. Gamita na. Sige Para na sa para na sa imo ha. Oh, mga kwarta di oh. Kan ana. Gamita lagi ni ba? Ana. Ayun sa glakaw ba? Uy, yan sa glakaw ba? Ali, sa Ay, dito doko. ba? Gamitan ni kwarta ba? Paglagot lagi ko di mo ron ay. Gamitan ni kwarta ba? Pinang kwarta nimo bi. Pinang kwarta nimo. Grace, Kan anang kwarta nimo kan ana. Kan ana ha. Kan ana. bantay lang ka Grace ha. Sunod kita nato. Ay pagdahom di ka dalag pusin. Tanawa. Abusado kay ka, tagaan pagka kwarta imo pag ilabay. Pagdaway bakasan na lang nimo.